May son karong adlaw atong gihandom si San Justino, usa ka martyr sa mga 2nd century. Ang kinabuhi ni San Justino, oras tanan, usa siya ka philosopher, usa ka seeker of truth. Hangtod nga nakita niya ang Kristohanong pagtuo, nakita niya ang pagtulunan o si Kristo mismo nga mao kini ang nakapabag-o sa kinabuhi, na-convert siya sa Kristyanismo. Matod pa niya nga ang pagtuog ang pangrason, dili kini sumpaki kung dili kauban kini diya sa atong Kristohanong pagtuo. Si San Justino na martir man ni siya. Mao nga maison sa atong panahon karon, nindot sad nga kapamalandong ta sa kinabuhi ni San Justino nga luyo sa iyang mga kahibalo, lantip na siya hunahuna sa philosophy, pero nangita pa siya dugang kamatuoran o nakita niya ang Christian faith nga mauday kini ang muhingpit sa iyang gituuhan, ang iyang pangrason. Mao nga diha sa atong panahon karon, daghan na kaayong mga disinformation, daghan kaayong mga fake news. Panahon na nga mo fact check kita, dili kita daling motuo sa atong nakita na dungog diha sa social media, sa usa nga mga platform diha, kung dili ato yung susihon kung kini nakabase ba sa kamatuoran, ilabi na sa atong Kristohanong pagtulunan. Mao kini ang kinaimportantihan sa atong panahon karon, kung ang mga prinsipyo nga atong gibarugan, ang mga nadungog nato, nakasibo ba sa atong Kristohanong pagtuo. Ilabi na kitang Katoliko, mituo kita nga ang atong Kristohanong pagtuo, ang atong mga magtutudlo, gigiyahan o pinili sa Ginoo, aron maimo padayon sa pagsangyaw sa kamatuoran, gisangyaw sa atong Ginoo. Mao nga atong tangtangon ang atong mga personal nga panghuna-huna, personal nga mga conviction nga dili na angkla, dili na nakabase sa atong Kristohanong pagtuo. So if it is truth, kana mao na atong dawaton, kamatuoran, makahatag ba nato og tinuod nga kalinaw, kagawasan, o makapalambo ba sa atong pagtuo sa Ginoo. Kay kung kini makasupak na gani, magduda ta nga kana dili na kini tungod sa kamatuoran nga iya sa Ginoo. God bless sa tanan.